Oh, pista mo? Ah, ha? Asa mo? Pista mo? Ano? Kaya ba eh? Magbuhay po sa motor. Oo. Sige. Hello, what's up po mga amigos? So, another vlog na naman ito, guys. So, ngayon po ay pupunta po ng sa merkado dito sa Inabanga. Kay ako na lang binisigaon. Kay naplat akong motor. Dapon pa dyan, sige kaplat. So, ang plano na ko ron kay maguyod ko ron sa motor pa do merkado para para akong paalisdan o ligid o interior. So mao ni siya guys, kuan guys, ako motor na flat karon kawa. Ay siya guys, flat. So mo na siya guys, magpado maghinhinay na lakaw ngadto niya ako biyoron. Silbi kuan na sad kanang nahuglasad nga exercise ba utag pamansad. Time check mga alas 8. So guys, hinahinay na ko gano'n ito. So sugdan na to. Musunod ako nimo. I'm always flexing. Isaac pinamay, mula sa kagswito da, bugo man di ay. Di mi kasabay, mura sa kaginsada, wa kayangay. Samog kay kagnaw, samog katanaon, at pag inamaw, storya rang galabaw. Isaac pinamay, mura kagsikinsada, wa kayangay. So karon guys, diyan ako sa pila ni meters na lakad kaguyod ko. So medyo layo pa akong dagan karon. Akong ganoy. So medyo hangad po. So masilong po gamay sa lubig kay tinita. So relax ako kadiyot. Oh, pista mo? Ah, ha? Asa mo? Pista mo? Tingin ka? Ano? Kaya ba eh? Magbuhay po sa motor. Oo. Sige. So karon guys, gingnan ko sa driver nga nilabay kanina nga pwede ra daw nako nga i-running flat ang motor. Kay alis na naman po nako ang kuan, ang interior og ligid. So pwede ra daw ko i-running flat lang. Bala mo gawas ang interior. So guys, maghiningin na laro paandar karon. Okay, bye. Hi, pagkamalasa na kuhansad guys. Imbis ako na kong ipandar, ako na ang running flat karon outdan sa gasolina, napawang na sa motor. So mangita pa ko rog kuhan katubilan ang ligya gasolina diri. So guys, abot na dito. Karon guys, gikan ko na gasolina. So mupay pagka
pay pagtubel sa motor di ka na palit ka kuhan gasolina tag 60 pesos lang ang usa ka litro. So karon pwede na ako magapanda sa motor. Ako lang ni running flat pa doon dito sa Mercado. So karon guys, dito ugi ka shop niya may mekaniko niya. Ako na lang ibili ng interior o kuhan ligid kay alis na ako sa luyo. So nagwatuwat lang ako kay gutom mo pugod niya. Pero pitindagan na rutinda kay Inspiras mong road sa ano sa Inspiras road sa San Pablo. So maglakaw-lakaw sa karon mangita ko og kuan kanan kay gutom. Wala pa ako kapamahaw So kita sa tag karinderya para kanan. So ka na mo guys. Kuan kanang tagay ko kuante kanang taong o nay kuan betan baboy. Oh baboy nay betan baboy nyat baboy sa kait logos mukhaon ka mukhaon mo diha lang mukhaon. So guys mo kaon sa ko diri kay gutom niya hindi na buhuwat sa ano sa motor na wala pa gyapon magtitik. So mukhaon sa guys kay open na tumaw. So guys mga onta ako sa dan karon kay taong latan o itlog. So mukhaon sa guys. So guys, so karon din ako sa nauli na ako sa muwa. So manna og ilis o ligid o interior. Salamat dong. So karon pa ko nabot nya wala ko kabot pa bulkit sa pagbulkit sa kuan sa Audi pag-ilis sa ligid o sa interior kay dito ko sa plaza ko lingkod kay dugay mga daghan man sila kanang customer. So pag-una na ilis na ligid sa So bag-o na siya na ilisan guys. So medyo okay na si Kimberly. By the way guys, si Kimberly di panganing ng motor. Mana siya guys. So mao na to ikaw na ko. Salamat sa pagtanaw guys.